pa nato ron. Katong imong katong imong pangutana ba Daniel City 25 sa to? Sa to pangutana nimo? Sa una? Ay tama no, diha man ta nagkuha atong kaning di ba nakuan wala pa man nimo to matubag akong pangutana ba? Kana bang nasa Daniel City versikulo 25 kanang duha ka kanang hari di nga gihisgutan. Pangutana ko diha bro, kinsa bagay gitagnaan nga kinsa mo tanong kana bitaw na sa Daniel City versikulo 25 bro. Hmm. Sa may kuan. Ako basahon bro. Ang sa basaha. Siya magsulti og mga pulong batok sa halibing halangdon ug magluya sa mga balaan sa labing halangdon ug magunahuna sa pag-usab sa mga panahon ug sa balaod ug sila ihatag sa iyang kamot ug sa usa ka higayon, duha ka higayon ug katunga sa usa ka higayon. Kay pangutana bro. Ang kuang pangutana diha bro, kinsa may katumanan ana nga tagna. Okay. Base sa history bro, ang katumanan ani bro si Antiochus Epiphanes. Si Antiochus Epiphanes mao ang akong ikuha na diri ha. Mao ni siya ang katumanan ani ba sumala sa mga Bible scholar bro. Base na siya sa history. Ah, pero naapay kanang kang Antiochus Epiphanes bro. Mao ni siya ang nakatuman aning Daniel City 25 kay kuan man nagsulti bro siya ug siya. Oh, singular ra siya bro. Kang sa SDA manggod ipasangil manggod ni sa Santo Papa. Yang Santo Papa dili man matawag og siya kay daghan man. 300 na kapin ang Santo Papa bro. Nya dili gini siya mo tunong sa Santo Papa. Muna nga about sa history sa mga Bible scholar ang gitumong ani si Antiochus Epiphanes. Ano pa na bro? Diha ba sa Daniel City versikulo 25 naabag gid tay mabasa diha nga Antiochus Epiphanes nga litra por litra o wala? Wala bro kay tagna man eh. Tagna man ni Mm. Propeta Daniel nga siya, no? So sa pagtuyok na sa kasaysayan didto na ni nasabtan bro nga sa hinaw signal pagtuyok na sa kasaysayan didto na ni masabtan nga si Antiochus Epiphanes ni ang buti pasabot aning Daniel City 25 nga giingon nga siya. Sunod pa Sige na bro. bro, salamat kay Sige bro, salamat kay sa imong anindot nga tubag. Ay sumala man nimo si Antiochus Epiphanes. Gigamit pa nimo ang words nga siya. Diba, Oh. tama ba ko gigamit mo siya? Kanang siya, di ba, ningon man ka nga Naadyo na ba? Mabasa singular. na bro. Mabasa guning siya. Mabasa guning siya diri sa Daniel City 25 na. Siya Oo. magsulti sa mga pulong batok sa langdon. Siya. Singular ni bro, dili na siya plural. Kana bang pag-ingon nimo diha nga si Antiochus Epiphanes, naa ba kay usa o duha lamang ka teksto nga magapamatuod sa imong kanang giingon nga si Antiochus Epiphanes aside sa history? Wala bro. Wala teksto kay mao naman isa ra man ni siya. Ang kining Daniel City 25 mao ni siya ang nagtug-an ngadto kang Antiochus Epiphanes. Nga naman unsa man ay nahitabo sa unang panahon nga makaingon man ta nga si Antiochus Epiphanes.
Siya man ang mga nagluto sa mga santos sa una bro. Magluto sa mga santos ba, mga Hudiyo kaniadto, gilutos niya. Mao ni nga nakuan gyud ni sa iya ha. Niadto man ning kuan, niadtong mga tuig 175 to 164 BC. Oh, siya man ang nabuthan gyud ani sumala sa kasaysayan. Unya, iya pod gisulayan niya nga usbon ang kalendaryo ug sa balaod. So, panahon, magisgot kang tag panahon, mao na ni siya. Dili kay ang balaod ra mo iyang giusab, apil pa ang panahon. Iya gi-try og kuan niadtong nga nagdominar pod siya sa limitadong panahon, no. Siya ay nag-persecute. So, sa about sa pagtulon-an sa Katoliko, si Antiochus Epiphanes ang nakatuman aning City 25, ang fulfillment ba na pahimutang diha kan Antiochus Epiphanes og dili ang dili ang kuan Santo Papa. Kay ang Santo Papa dili man siya matawag nato og siya kay ang Santo Papa daghan man. So dapat unta ang giingon unta diri sa Daniel 7:25 sila magsulti. Wala man siya man ang giingon. Sunod pangutana bro. Kana bang pulong siya exclusive ba gyud na sa pag may huntag siya, it means refers to singular noun. Pag Yes. may huntag singular pag may huntag singular noun bro, wala man tay generic term nga giingon diha nga Santo Papa. Aduna lay specific nga usa ka Santo Papa nga nag-usab. Dili mo pag moingon tag siya, kana tarang Santo Papa mao nag-usab, kung dili usa ka Santo Papa mao'y nag-usab sa maong balaod. Kinsa man pud nga Santo Papa ang nag-usab sa balaod og panahon, di ba? Ang giingon man dinho, siya magsulti sa mga pulong batok sa halangdon ug magluya sa mga Mm. balaan sa labing halangdon og maghunahuna sa pag-usab sa mga panahon ug sa balaod. Panahon og giusab niya ang panahon ug balaod. Kinsa man ni nga Santo Papa imong giingon kung itahay dili ka mo dawat nga si Antiochus Epiphanes. So, naa ba kay ikapakita nga historical evidence pod nga i-counter nimo aning kan Antiochus Epiphanes nga matud nimo ah, dili sa Antiochus. So, napod kay kuan nga dili si Antiochus. Kung dili man gani si Antiochus, kinsa man nga Santo Papa ang nag-usab sa panahon sa balaod pod? Kanang pulong diha bro nga siya, wala man tay specific nga mabasa Santo Papa or else kanang kaning gitawag og kinsa man ang tawhana wala man gyud tay mabasa diha. Pero og mga pangayuan ko nimo kaning gitawag og kinsay nag-usab kay suma na ako wala may mabasa diha nga Santo Papa, pero og imo kong pangayuan naa gyud ko ihatag sa imo bro based sa historical, sa history. So, kung mogamit ka og Kay history, unya imong ipahid nga Santo Papa, so mahulog nga dili na kamo tuog Bible alone. dili kay nigamit man pud kag history gay na nga ningon ka nga mao ni Di nagkatuman si mogamit Antiochus man Epiphanes. ang kuan bro, ang Oh, Katoliko baya bro, dili baya Bible alone. Tradisyon, oh, Bible og magisterium mogamit gyud mig history bro. Nya ikaw wala kay license nga mogamit og history kay Bible alone baya mo isdi. Gawas kung mosaad ka sa kuha nga dili ka Bible alone pero wala na bro, tapingig na. Bisan pa og mukhang kay ang ikaw niga Bible alone ka nya ang gipasakupan nimo is DE dili Bible alone nya ikaw mogamit kag history nya mosaludar ka promise ka nga magpalahi ka, tapingig na kayo bro, dili na mohaom sa imong gibarugan kay Bible alone baya imong kuan, Bible alone ah, baya imong sige bro, gipasakupan. sige bro, di lang ko mo gamit og Bible alone. Dinhi lang ta sa kanang giingon ni kanang tagna ni Propeta Daniel, Mm. ang katuman ana bro,
kaning gitawag og pari. Ug atong tan-awon ang 22:26 sa Ezekiel bas palay ko basa bro. Kinsa man Ikaw basa bro. nag-usab sa Ikaw basa kay sige basahon ikaw ako may bro. magkuan. Sige bro, taon sa nako bro ha. Oh. Sundi ko dinhi sa maayong balita bro, dirita sa Ezekiel 22 bersikulo 26. Oh. Kinsay naglapas? Ang pari. Pare man ang Hudiyo bro. Kinangayo mo Pare na nga mga Hudiyo. Dili na siya pare nga sa Katoliko. Kato nang pare nga nag-serve sa nag-serve bitaw sa kwan sanctuary. Mo nang ibutbot pasabot diha. Dili kay kanang dili kay dili kay Katoliko. Ang Katoliko wala man magsunod ang paring Katoliko sa adlaw ang gipahulay ngano lapason man. Walay kanang pulang di walay angay lapason bro. Walay angay lapason ang pare nga Katoliko kay wala man magsunod ang nagpapahulay, di ba? kanang Dili pulong na siya pari bro. oh, Wala may giingon di ang pari sa Hudyo. Kanang pulong pari diha bro. Generic term na siya bro, di na siya specific nga wa man na yun. Ginapas sa pari sa imuhara Hudyo. na Pari imuhara diha, ng pari. imuhara ng kaugalingon opinion pero dili na mo ang context sa Biblia. Pero kung Dili ko ang eh. context sa Ezekiel atong sundon, dili na siya magsilbi. Kinsa may una bro? Ezekiel o Daniel? Di ba? Una ang Ezekiel, sunod ang Daniel. Unya, ang tagna naa sa Daniel City, unya, ang tuma naa sa Ezekiel ni atras sinuon. Murag Dili bro. Kay nahiwi maumang yun lang. Kanang kanang nahiwi inana man nga bro, nahiwi. pangutana bro. Dili Ang tagna bro naa sa Daniel City 25. Unya ang nagtuman Ezekiel. Una man ang Ezekiel kaysa Daniel. Sa to pa giuna og tuman ay sa natagna. o sige bro. Sige bro. Dili na pare sa Katoliko bro. Pare na sa katong nag-serve sa sanctuary nga